Pila to ang Bingkadawa? 25. Ha? 25. Ang isa? Lumakabuksod, sir. Mali, init pa nila. Oo, nasa init, sir. Ito init kay. Wala. Kuan lang kabok. Upat ka putos. Kasi may kinalamian din eh. Bingkadawa. Ha? May kinalamian yung Bingkadawa? Ha? Kani di lang ito, sa may una na rin ba? Oo ba? Maanak na nila. Sa may nga namin. Big. Big. Tapad yun siya. Sa barangay hall. Barangay hall na. Oo. Awa. Kanin, sama sa ni? Kulit mo ron. Baga ni? Oo, 60. Kanin, lahi lang ini. Dako. Kanin gamay. Sinda na, sir. Pagputos na. Sinda na, sir. Ang kanin lang ako ah. Pila ka lang? Oo, 100? 100. Lima na lang. Kaya ko ihatag sa lubong ba? May pakapin. Ha? May pakapin? Amo rin kahimo ani? Sama luto, diri na po magluto. Para sa truck. Ato kunong tilawan di. Ha? Atong tilawan di. Gagmay na lagi no, sa una dagpo no. Pero hindi Bingkadawa sa Asturias. Kaunta? Kaya tala. Isa mo din dawa day. Dawa? Ang dawa na eh. Isa mo lang dawa? Di? Di sura? Isa mo lang dawa la? Ha? Ah, mo din dawa. Asa mo lang paon? Ha? Asa mo lang palit nun? Logo. Logo. Sa logo, wala yung naninda na. Wala sa carbon. Oh, ito. Yung panog. Okay na, kay Dili, kay Tamis ba? Sakto lang. Bining